Okay kaninyong tanan mga followers nako no, sa tanan ako mga followers ako ipabaw kaniyo nga karong adlawng Domingo maoron si ang adlaw namong mga amahan. So kaninyong tanan sa akong mga followers diha, Happy Father's Day. Labi na gyud sa mga amahan nga mga bukutan ug sa amahan nga nagpakaamahan gyud karong adlaw maoron siya ang adlaw natong tanan nga mga amahan. So kitang mga amahan karon happy kita kay labi na gyud sa mga amahan karon nga nakapalampo sa ilang mga anak nga bag-o pang ni graduate. Presko pa kayo ang kalampusan nga atong naangkon. So karon mga kabungod sa akong isulti kaniyong tanan nga dili na kinahanglan akong tas-on ug ako na ipabaw kaniyo nga kini akong vlog mga kabungod sa ukok. Dili na kayo pinahanglan nga maghatag pa ko yung content kapang gitik nyo din na tungod kay doon naman ko'y gisaligan nga Chris Buhakak TV nga sa matag adlaw mugitik kaninyo nga kumplito giming tulo. So karon mga kabungod sa ukok ang akong vlog mga kabungod sa ukok medyo ako na lang ihatag kaniyo ang mga update kung asa mi pita mag-shooting o unsay akong pagabuhaton, pero dili mawa kanunay nga makita diyan ninyo ang expression sa akong naong ang kagwapo. Dili mo biya diyan ninyo kay makita niya po ninyo kung inyo lang kung i-follow o i-subscribe sa akong YouTube channel ali mo koy Tres Buhakak. Ay mo pagbiya kay naa lang gyapon ko ano ay mohatag kaninyo matag adlaw og update kung asa mi dapita mag-shooting ug unsay among shootingon. So karon mga kabungod sa ako kay Happy Father's Day man ang atong hisgutan karon bahin sa mga amahan nga mga buotan. So karon mga kabungod sa ukok ako lay sulti kaninyo nga ako usa ka amahan ug dunay duha ka mga anak. Serte kay ko mga kabungod sa ukok kay niabot ko karong adlaw nga Happy Father's Day nga na ako nahimong amahan ug successful kay nag-graduate na po ang akong anak intaon sa HRM. Usa na ako sinira pero akong ipadubo gahapon napagod lang gihapon nya mao ni siya mga kabungod sa ukok nga ako isulti kaninyo nakita mga amahan dapat magpakamahan gyud kung unsay problema sa pamilya o lali sa asawa, toro nang ipadaplin sa kilid. Balik ko na itong gitik ni kagabi Ibon na mga kamot sa ukok, no? So kami karon mga kamot sa ukok, update ang punta. Alang sa ako ang shooting karon adlong Domingo, mag-shooting mi karon tapok sa Tres Buhakak TV. Ni Tatay Pisot, ni Totong Togsok, o ni Ernesto Samoka. O karon mga kamot sa ukok, atangin ninyo ang amo ang salida, kay naasipan niyang karon magsalida na po may itong tuba nga panyang atangin ninyo kay medyo didi-off si Gracia Gaga karon mga kabungod sa ukok mao nay among salidahon wag himo mig content karong adlaw balik ko to upload na mo usa ka semana so matag adlaw at tangil gina ninyo mga kabungod sa ukok di mi mo palta og hatag ninyo kalingawan. So sa wala pa ka subscribe sa akong YouTube channel ali mo koy Tres Buhakak og ingon man sa tanan namong mga channel sa among solo nga channel Totong Togsok TV, Tatay Pisot og Jiglets TV, Index Mosa sa akong mga ubang partner Boy Palpak og ingon man sa among main channel Tres Buhakak TV. Nami Tres B Official, i-subscribe na ninyo. Naalang gyapon na sa batang adlaw kaninyo nga makita og ingon man uban sa among maestra nga si John Leo TV. Atangin na ninyo mga kabungod sa ukok. Why dili malingaw sa tanan ng mga channel nga mong ihatag diha kaninyo. So kaniyong tanan, Happy Father's Day o God bless us all sa tanan mga amahan nga buutan sama nako.